Ayay, namunga na gid ang akong gitanong nga paliya in town. Arang-arang, sis nindot na ba din yung mananong tatay? Makakaon pa tag-press mong kanon. Pwede pa sa nato ibaligya. Na kung mahalinan, ayay, makapariban na sa kuwanik usap. Ganahan na gusto magpariban ay. Ang akong mga taong na lang, kini akong mga taong mo na po ni ako ang alimahon pag-ayo aron mamunga po din taon ni managko nabudag ka na akong kanon. Mahali ni. Yan papat ako sa kung gustong paliton. Sa nang gunagunahan kadiyot di. Ako lang gabutan di ay kaburo kadaguna. Kung ano pangwaon ni mga sagbot nga bagong nanubo. Ay tempa. Ako din yung pantanaw ni ako ang tanong. Uy basin na ni mga ud. Basta udlon di ba ni baligya di mahalin. Kay mo kuyos dili kadagko. Tay pa ako sa nang tan-aw na kung mga tanong dire di. Panubo mong dagko. Kini okay ra. Wala pa abtig. Manunap. Makaro kini arang-arang ay dako-dako. Kini kang uban no. Nang tan-awon di. Kaya ni. Tara. Banlay eh. Isuko na kong asawa nga wako pangako. Ita. Siguro ba siya din anin eh. Cak. Cak pa. Wag na may chicks di diha oh. Puro man naguna oh. Nangunha ba nagutan nun? Sabi na pa'y paa imuha oh. Murag paagbantris. Hindi ako dihanak. Lami pa ginis kong asawa. Huwag kong asawa. Wag ito. Layo gito anyo. Dihanak. Kugihan pa kayo. Dagang higutan mo. Ako pari. Naglalakon ko dito. Ayay darah babay. Akan dito. Surat anan dito. Bisura ni. Unsa man ka nga? Ibaw ka kinagaling sud padsud ka. Bahawa na diha kay napakoy daghan trabahoon tiwason pa ko ni. Napakoy hugasan. Magsagaba asam makasapay ayaan. Asam di inyo ha ba? Among balay? Kita kana. Ano mo na balay diha? Na akong ayaan diha uyuan nga terror. Pagkapalpak. Terror kina sila. Basig makaanha ko. Magunsa man ka? Mamisita. Di pahawa na, pahawa. Sa mukha na ning tawhana, oy, sumbong tukod sa iyaan noon. Mauli na ko eh. Saan ito tawhana nga? Naghiskot na madug, manguyab na ko. Sus, lain. Ano ito yung balay ko po? Anong kailangan kong gawin? Sorry, wajud matuyo. Ikaw ang minamahal ko.